Hello guys, what's up? Ito na akong nakita ba? Ang diversion road sa Carmen Patag to Coswagan. Ara siya. Na to. Ano siya? Nako dire sa SM Bypass Road. Dito na siya straight na siya dito. Dool sa dump site sa una. Ani dito. Ako na siyang i-road trip karon ug tan-aw nako kung unsa ka tsada ang view dito kay nakita na ako sa map tsada ng dalan. So tara, kabanigan ninyo sa aming pag-road trip karon. Let's go. Sa una, wala pa man eh. Mabibura ni Dre madugay ba? O diya guys, diya unahan. Diya, straight ta diya. Ito ta, nakita ito. Extra careful lang ta. Alright, first time din ako makaagi diri. Nakita lang ako sa street view sa map na simentado na siya. Pero diya pa sa portion sa unahan. Not sure karon. Oh, chadam din ni diri. Wow. Woo. Chada ka siya oh. Subida dayon, straight kayo. Check, it's 3 PM. Nice, so bidawon din nga part ani. Wow. Ay dalang dire pala. Kabalo asam na padulong. Dire ra tayo straight. Kaya dito putol pa man dito.
guys. Ano man, dirira taman. Dirira taman, no? Panahon man. Pa sila nagkuhan. So balik ta. Dirira taman. Bantog na nalaw tong tao dito anong ni Agi ka dali. Well anyway, ako to siya karon. Time check, it's 3 PM. Duda ko diri gaagi ang uban, no. Diri sa kaning na left nga gamay, kaning na left part, no, kaning. Ano siya? Kaniya. Di na tamagid ya. Harap road man. Mahuman na ni dire at sada na kay ni dire ba kay shortcut na. Maminusa na ang traffic sa Masterson sa Avenue. Og sa Baminta Boulevard. Nakabalik na ta. Left turn ta nilang ta dre. Ato ning tiwaso na tong video para dito. Extra careful ta dre. Basta mga intersection.
Usually dire traffic man ni dire. Siguro niya pa. Try atong agiyon diri sa Ubos kini sa St. Mary's dapat. St. Mary's man na. Wow. Kayo ba you tapos subidahon, mag extra careful ka diri mag subida ka. If bago pa lang ka nag-drive ayaw sa agi diri, daghan man ka option asa maagi. Pero if dugay na ka drive then kill ka na diha. Simentado na ning kilid diri oh, kaning right nga area. Sa una muna simentado diha. Alright. Dirita right turn. Middleton Apartel dere sa wala. Strong Radio 90.3 FM. Protekta. Oh, dako kayo. Backhoe.
Diya daw unahan guys ang FINMA Education or COC, Cagayan de Oro College.